Ecclesiastes Kapitulo 5. Ayaw pagdali-dali ug saad. Pagmatngon kun moadto ka sa templo, mas maayo pa ang pag-adto didto aron ka makakaton kaysa paghalad og mga mananap sama sa gibuhat sa mga buang-buang nga wala masayod unsay husto ug unsay sayop. Una-una sa dili ka pa mosulti ug ayaw paghimog dinali-daling panaad sa Dios. Atua sa langit ang Dios ug ania kasayuta. Busa ayaw pagpatuyang og sulti. Kung magpalabi kag kabalaka, lagmit nga magdamgo kag daotang mga damgo. Kung magpatuyang kag sulti, lagmit nga makasulti kag walay pulos. Busa kung manaad ka sa Dios, tumana dayon kini kay dili siya gustog binuang. Busa buhata ang gisaad mong buhaton. Maayo pag dili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili mo tumanon. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Basin unya og moingon ka sa pari sa Dios nga wala mo tuyua ang pagbuhat sa ingon. Nganong palagoton mo man ang Dios, nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan. Bisan pa sa tanan mong mga damgo ug sa tanan mong mga buhat nga walay pulos ug sa pagpatuyang mo sa pagsulti, kinahanglan gihapon nga magtahod ka sa Dios. Walay kapuslanan ang kinabuhi. Ayaw kahibulong kung makita mo nga ang kagamhanan nagdaog-daog sa mga kabos ug naghikaw kanila sa hustisya ug sa ilang mga katungod. Ang matag opisyal gibantayan sa iyang labaw ug aduna pagayoy mas labaw nga nagbantay kanila. Apan labaw sa tanan, mas bulahan ang hari sa nasod nga abunda sa abot. Kung mahigugmaon ka sa salapi, dili ka gayud matagbaw niini. Kung mangandoy ka nga madato, dili gayud nimo mabatunan ang tanan nga imong gitinguha. Wala kini kapuslanan. Kung magdugang ang imong kadato, magkadaghan usab ang imong pakanon. Ang imurang maangkon mao ang kasayuran nga dato ka. Ang usa ka trabahador mahimo nga walay igong pagkaon apan mahinanok siya inig kagabii. Ang dato daghan kaayog kabtangan apan dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Aduna pay makalilisang nga butang nga akong nakita dinhi niining kalibutana. Antaw magtigom og salapi tagana sa panahon nga magkinahanglan sila niini. Ug unya mawala lamang kini sa walay hinungdang patigayon. Hangtod nga wala na hinuon sila'y ikabilin sa ilang mga anak. Mubiya kita niining kalibutana nga walay dala. Sama nga sa atong pagkahimugso, wala kitay dala. Wala gayud kitay madala sa tanantang hinaguan. Makalilisang kini, mubiya kita sama sa atong pagkahimugso. Maghago kita pagdakop sa hangin ug unsa may atong makuha. Masinati gayud nato ang kinabuhing pait, puno sa kasubo, kabalaka, kasuko ug balatian. Kini ang akong nasayran. Ang labing maayo nga mahimo sa tawo mao ang pagkaon ug pag-inom ug ang pagpahimulos sa iyang hinaguan sulod sa mubong kinabuhi nga gihatag sa Dios kaniya, kay mao kini ang iyang palad. Kun ang usa ka tawo hatagan sa Dios og kinabuhi, angay siyang magpasalamat ug magpahimulos sa iyang hinaguan. Gasa kini sa Dios. Busa dili niya mabantayan ang pagpanglabay sa mga adlaw sa iyang kinabuhi. Kay gihimo man sa Dios nga magmalipayon siya kanunay.